Okay, mayong udto kaninyong tanan mga kaigsunan. Enero 20, 2026 adlawng Martes mga kaigsunan na napunta ng preparata o isda no. Alinlain man tag life style tungod sa ato ang mga panudlanan ba. Okay, saya panudlanan sa ato ang kinabuhi, lain-lain tag pamaagi sa kinabuhi tungod sa atong panudlanan. Sa panudlanan maigsunan kana bang pangwarta mao na lain-lain ta o sistema sa ato ang laging no. Ato ang balay gamay, yang uban nag ila dagko ay ana atong sudan ginagmay ila daghan depende sa unsay naa nato di ba. Ana ba hindi igsunan ya sa ato pa neta mauwaw mo padayag ni ato mga pan kani dagan sa kinabuhi gud unsay pakita nato ang makakita pa ng uban unsay atoa na ilaha pud pakita pud ba wala tay sawayay ba nato lang unsay naa nato o gyud maabot nato na no unsay na ninyo mo na inyo itaw kita ay lang taani aron na poy malingaw og tan-aw ba o gilang nila na no kilaw ta og isda ang uban kay nagko mailaha kay kuan man na may bulsa kita matay bulsa yung naani ra. Okay, excuse me. Tingana na simple ra kayo no ang atong kinilaw nilaplap nga gitawag og sa tong isda ang lagaw wa sa tong silinga no 220 ang kilo. Di lang daghanon na to no kay kami ra may pamangilaw no yang nilaplapan ani amo tong ituwa igo ra pud namo no may mga on. Okay, ang uban giri kuan safety giunon ginununan niya pa to hapon giunto ni na budget ba magsunan hindi ra nang sa ito na igo ra gud di ko manugra di ko ni buwang luto may daghanon. Ito sabaw daog na bahog sabaw lami ni sabaw tamis ni lagaw okay magsunan na yan na ona siya ang ulo ano ang lawas sa mga kuha kamunggayan sinan gamay dayon wan sa pandya asin guya yun ana sa kay mga labas nga isda gamay nag timpla may ingredients sa pinutang bagay di man na yung dugo ng mga isunan. Okay ano na tama kuan ngaon ba ani daghan di po mo gutom kay maigo man. Kinilaw lang nagatampi sa kanila naglabas man nila man ayo kasi pa na ibutan sa merkado gusto na man ulo lawas atong tuwa siya po na magsunan nagsabaw ana no igo ra gud okay napit pansit gamay pinalit sa gawas nilo di okay way unod sa pansita silang dito manaway kung wala na negosyo no ginansya magyud okay para way unod sa ni pansit nung tag sabaw o kanon mo na ako sabaw lang kanon tampis man ang sabaw okay di na ko ka kilaw matagamay balina na ang soda na dami na balina dugay na tinir ba kayo na ikinilaw may naatay mainom sunan murag coke no balina coke diabetes ang coke diabetes man ta makasamot de. Okay, okay na. Inana gikan na ni sila yung taon sa Bakwa no, ang isita. Apo, ay sunan matu bakasyon na ni sila diri sa doon. Inana naman ano, kasi bakasyon ni pobre ba ba. Ay po bakasyon sa pobre. Madato na po ni bakasyon di ako sa pobre. Di kay makalimot. Okay, lahi po itong dato kahit sa Amerika ang bakasyon, lahi po itong ilang view dito no, lamig kayo. Dato inato ra yung naani ra. Pobre ra ba? Kita bumuong sa kinabuhi pobre diri sa probinsya. Yung nanarago na. Yung tayong pahambong nga sa wala. Kita gud nga. Inay. Wan, dinato sa pobre. Ay, nato kita yung kapobreho na ito magisunan. Ay, mulampaw na sila. Oh, yeah. Okay. Inay, Maria. Pobre na sila, pero hamugaway, nagkadagang humay. Inay, Nagkapatuan init ka ba? Magisunan. Nagkadagang humay, humayo na sila. Mag-isip taon.
Sudan ray lang wa dito no. Buwad pirmi. Hinahinay mo mo. Mga datog labas sila nga malit ni diri. Ginagbay ra pod no. Okay, ano lang to tuwaon lang magisunan. Okay, ito na oh. Dugdog na sila. Looy kayo, mingaw ni bisitahan ta nya mawa no, mo kalit uli. Okay, anak yun na. Okay, nga ni pobre dato na ang giteng mo bisita no. Kaya ang bisita nato kung pobre ka, pobre po. Kung ang dato ka, dato po, di ba? Ang pobre, bisita sa pobre, ang dato ang bisita